Kani si Jesus sa dinhi na siya sa kalibutan, murag daghan-daghan sa ni siya gipanulti nga makaingon tang wa siya mutahod sa mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan. Kabantay mo kadtong didto sa templo, wa siya mananghid. 12 anyos siya, wa siya mananghid nga magpabilin 3 ka adlaw nga nangita sila, si Maria og si Jose, iyang ginikanan. Pagkakita ni Maria ni Jesus didto, taliwala sa mga magtutudlo sa balaod didto sa templo, giingna ni Maria, "Dong, nganong gibuhat man nimo namo nga imong ginikanan? Wa ba ka masayod nga ako ug ang imong amahan nabalaka kaayong nangita nimo sud sa 3 ka adlaw?" Nga ang tubag ni Jesus, "Nganong nangita man mo nako? Wa ba mo masayod nga anhi man jud ko sa balay sa akong amahan?" Wa gyud siya moingon siyang inahan, "Ma, sorry kayo ha, wa ko kapananghid." Way tahod, no? Di ka mo kuno bay mga ginikanan, di mangayog sorry inyong anak, insultuhon pa ka. Tan-aw nimo ni ara man kas balay sa imong uyab. Bata, bayhana ka oy. Wa man ka mag-text-text nako. Nganong ni man ka dinihigda? Unsa? Wa di ka masayod ma nga love man kay nako kong uyab. Munang ni ako dinihigda. Unsay mo isulti? Isip isip ginikanan. Sus, bisag kung sa tingali ka kabuutan eh, amot lang ka. Nya, lain na sad. Kadto na sang dito sa kasal sa Kana, ingon dayon si Maria, "Dong, wa na sila'y bino." Ingon sa day si Jesus, "Hoy, babay." Tanawa, wa gitahod. "Hoy, babay. Wa tay labot dinhi, bisita rata. Gawas pa, wa pa moabot ang akong takna." Wa gitahod. Ana. Nakaron kanina sad niya, nagwali siya dito, daghan kay mga tao, believe kay niya mga tao, kay nindot kay siya muwali, porti pa niya kagamhanan, hasta mga yawa mahinginlan. Nakaingon ang ni ay usa ka babae nga usa sa tingali ni kainahan nga nakaingon ba, "Stano, akong anak pareha palang anak niya." Basi sa buangon sa niyang anak tingali. Mo nang nakaingon ang babae, "Pagkabulahan sa babae nga nagsabak," sa tigingon nga nagsabak og nagpasuso kanimo. Pasabot, pagkabulahan sa nahimo nimong inahan. Unsay tubag ni Hesus? "Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini." Wa gyud siya mingon, "Bitaw kay kana akong mama, buotan man gyud na siya." Wa iyan ang gid tubag. Unsa? "Bulahan akong mama, mas bulahan tong naminaw og nagtuman sa pulong sa Dios." Wa gitahod. Sige ra batag ampo-ampo ani. Unsa man ganahan mo inyong anak pareha ana? Labi nag ma-summa cum laude nya, moingon dahil, "Pagkabulahan sa imong inahan." Siya, "Mas bulahan kitong kasigig tuon nya bright." Ana. Unsa man? Kamo makadungog mo ginikanan, unsa yung way batasan ni panuway dako di na mo angko na mo atubangas mga tao. Pero mga igsuon, kining tanan nga gibuhat ni Hesus, iyang mga storya, wa man kita didto, no, gisuwat naman lang ni, wa kita kay baos aktual unsay ekspresyon sa iyang naong, uns giunsa gid niya pagsulti ang kinatibuk-an. Pero sa tinud-anay, ang tanan niyang gisulti ngadto ni Maria pulos nag-highlight, nagsintro ba kinsa si Maria sa kinabuhi ni Hesus dinhi sa kalibutan, nga siya di ay mao ang kaabag sa kaluwasan, modelo sa kaluwasan hangtod sa katapusas. kalibutan. Ngano man? Tungod kay si Maria grabe kaayo ka-obedient, loving, humble, heroic obedience to God's words. Ang pulong sa Ginoo mao gyuy sentro sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Mao na nga kining gisulti ni Jesus, sama atong ningon siya, "Nganong nangita pa man mo nako? Wa ba mo masayod nga anhi jud ko sa balay sa akong Amahan?" Pagsulti ni Jesus niadto, si Maria misugot dayon kay ang nagsulti mao man ang pulong sa Dios. Mao tong matud pas Bible, wa kasabot si Maria ug ang iyang bana si Jose, apan mihilom si Maria ug gitipigan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Masabot ana nga si Maria iyang gitipigan ang pulong sa Dios. Nya unsa may pulong sa Dios nga mao sa iyang gitudlo niya ngadto sa sunod nga mga kaliwatan, labi na nato? Diha gyud pabilin sa templo sa Dios, diha gyud sa templo sa Amahan. Mao ginay atong priority. Mabuta nang doon ta dinhi gitudlo-tudlo sa mga bata kanang madomingo ako man ang ipa-recite. Nisod man sa akong hunahuna nako, nindot sa nila, hugot ba, hugot. Kahinong mo sa akong gitudlo sa mga bata, unsa to? The best place to visit is the church and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pila man kabuok, pila kabuok ninyong mga ginikanan nga nagtudlo sa inyong mga anak nga ang pinakanindot yung lugar nga bisitahon nato kanunay mao ang templo sa Dios? Taas ang kamot. Tinuod yung katudlo, ha? Oh, tanawa. Wa gyud. Pila ka buok ninyo nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga ang pinaka-best gyud nga activity aning kalibutan nga kinahanglan mo apil kita kana gyung santos nga misa? Taas ang kamot. Ha, mao na. 3 ra ka buok. Ambot og gitudloan pa sa jud ka, no? Kana bang mapakita sa pulong og sa buhat nga pwede nimong biyaan ang tanan nimong labhonon ug naa kay bisita, pwede nimong biyaan kay musimba gyud ka? Nyag mukuyog ang imong bisita, pakuyogon, ug di mukuyog, ibilin las balay. Oy, ang uban mo, "Pader, wa jud ko kasimba ni atong naaging Domingo." Ngano man san? Abot man gud akong igsuon gikas abroad niya, kig panuroy man. Mao tong ako usang gisuroy kay mouli naman sagud sila dayon. Nako, usa lang gyud ka oras, wa jud ka kaanhi dinhi. Biyaan lang to nimo ko sa ka oras nya manuroy na mo the whole day. Di gyud makaya sa maikog man sa tapader kay mao pa may pagkita namo. Mga buangon kay tas tanan. Ana na siya. Katong pag-ingon ni Jesus, "Hoy babay, wa pa mo abot ang akong takna." Si Maria, unsa may na siyang hunahuna? Ingon dayon si Maria, sunda lang ang tanan niyang isulti. Kay kanang pulong nga iyang isulti, damhana na. Mo iyang gisulti sa mga servers, sunda lang yun ang tanan niyang gisulti. Mo to si Jesus, wa moabot iyang takna, pero nakasabot siya nga ang iyang mama misalig sa iyang pulong. Mao tong niingon si Jesus, "Punag tubig kining 6 ka tadyaw," nga human tilawi. Pagtilaw, nahimong lamiang bino. Unang milagro. Ngano man? Kay si Maria misalig sa pulong sa Dios. Kanang wa na mo'y bugas, nya moingon ang Ginoo, "Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos." Muta, musalig mo ana, dili? Wa na kay bugas, ha, wa na kay mahimo, putla na nakas kuryente, pero ang isulti ni Jesus, "Ibaligya ang tanan mong kabtangan, unya ang halin ipalit og slat." Unsa man? Mutuman ka na, dili? Dito ba? Oh, moingon mo, "Unsa ka pa din? Lisod man kita diri, putla na man kitag suga, mahatag na noon ta, nayabang." Oh, ana, ana kita. Ngano man di ay? Kinsa may makapahimo sa tubig nga mahimong bino? Ikaw di ay ang pulong sa Ginoo. Nya pulong man as Ginoo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sunda na. Tan-aw na tog mamatay bakas gutom. Si Saint Francis of Assisi nisunod ana, wa man mamatay sa gutom hangtod karon naa man gyapon mga Franciscan communities. Si Mother Teresa of Calcutta ug daghan pang mga santos, wa man mamatay sa gutom. Naa pa man gani ron sila, nag-alagad pa man hangtod karon ang ilang mga sumusunod. Kita lang ngilingi ay mong tupad, nadaghan na kag napalit nga slot. Pero ustaan na ita, daghan kay mong napalit nga pagkaon, daghan mong napalit nga mga imnonon, daghan mong napalit nga mga igsusulob, daghan mong napalit nga mga anang load. Pero panagsa kayo mo palit og slot na to dinhi, bisag tag 100 ra gyud na, panagsa ra gyud kayo mo palit. May lang mo palit og kausas usa ka semana or ka kuan na gyud kay na, grabe na gyud kay kakabuutan ang kausas usa ka semana, bisan na lag kausas usa ka buwan. Pero ang kwarta gi-reserve gyud sa akong palitunon nga para sa akong gusto, dili sa gusto sa pulong sa Dios. So kanira bang atong slot ang imig para ni sa atong kapistahan karon, last day na lang karon sa atong pagpamaligya. Ang atong gibaligya 20,000 ka slots. Ang hali nato 15,489, naapay 4,511. Mahurot ka ni karon? Oo, hinaot unta nga mopalit mo karong tanan. Bisag karon lang pista man gyud Santos nga Rosario. Pila gani nakamisteryuhan ang Santos nga Rosario? Pila? Upat na na kamisteryuhan. Nya kada misteryuhan na ay 5 ka misteryo na. So 20 ka buok. So karong adlaw pamalit mo labing minus 20 ka slots. Karon ba karon haron makumpleto nimong rosaryo 20 slots tag 100, 2,000. Ah, di ba? Palit mo dili. Ay. Tanan gyud. Ayaw na to kwentaha katong imong giagian sa una. Ako palit sa ko karon. Palit ko ron og kuan. Ani nga challenge kay na naman jud ko sige palit kada kada Lunes man ko mopalit og slot. Pero karon ako ning espesyal og palit, ha? Espesyal tag palit kay haron mahurot ning 4,511 nga ato ning kwentahon hangtod ugma Domingo, hangtod na gini sa mga Miyerkules tingali atong kwentahon og pila gyud atong kuan. Grabe kaayo ang mahal nga Birhen sa iyang pagpakita og gugma nato. Kagahapon gipistahan ang mahal nga Birhen sa Fatima didto sa Kapilinya di Fatima didto sa San Remigio. Gubot kaayo ang mga nanimba kay pag humans communion or towards the end sa communion, nakita nila ang adlaw nga misayaw. Nimo to nang hilak og maayo. Si Archbishop Palma mao'y nagmisa. Nimisa ko dito alas 2, wa na ni sayaw. Ambot ni sayaw baka tong kolekta ato. Ang pakita ba sa Ginoo ba? Nagdag-om pa gyud kuno to, nag-uwan-uwan pa gyud, ning gawas gyud ang adlaw og misayaw. Nako, ang nindot gyud nga dancing sun dili ka nang naa sa sky or naa sa langit. Kanindot unta kung ang dancing sun naas imong kasing-kasing. Kana bang malipayon ka nga mosunod unsay gustos Ginoo. Kay ang maghatag og kalinaw nato mao gyud ang Ginoo. Sa unang pagbasa niingon diri, kamong mga dautan Gunobo na mo sa Ginoo. Mungitngit ang kalibutan para kaninyo. Apan inighari na sa Ginoo alang sa mga maayo, mahimo kuno ang kamingawan nga Ehipto, ingon man ang Idumea. Mga kaaway sa mga buutan, panimaslan sa Ginoo. May magpuyo na kuno ngadto sa Huda ug sa Jerusalem hangtod sa kahangturan, ug magpuyo ang Ginoo didto uban kanila. Ang nindot kung magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo, naa gid ning gitawag na to progress sa katong kinabuhi, kalambuan. Wa gyoy magpingit sa kalisod basta gasunod tas Ginoo. Usa na ni ana kining atong duwa-duwa dinhi nga palit og slot. Duwa-duwa ra gid ni, pero nindot kaayo kana bitang naay buta nga dili maka-text ditso niya, moingon ra, "Father, ako gyung gipaningkamutan nga makahatag ko nimo og usa ka slot." Buta nga dili kakita, pero ang iyang kasing-kasing nagsayaw sa kamaya nga mohatag og slot. Naasay makakita pero nabuta asa ang palitanag slot, sige lag agi-agi. Naay pobre kaayo naningkamot yung palit og slot bisan pa og galisod na siya kay habal-habal driver ni ari pagidiri kay mo palit og slot. Naa hinooy nagsigig sakay sa balhabal, daghan kayo kwarta, wa siya kita nga naa day kwarta ang iyang pitaka para ipalit og slot. Nasa niabot diri nga nipalit og duha ka disap kagahapon. Sugod siya biyahe alas 3 sa kaadlawon. Naabot siya dinhi mga alas 10 or alas 9 buntag. Para lang yun mohatod sa iyang disap. Tagpila ni atong disap? 500,000. Ang iyang gihatod, duha ka slots. Nisakay ra balabal diha. Nya pag human ako, painit, ay lang pa dir kay nakapainit na ko. Nako, kaon sa diri, ay na lang. Mobalik man sa dayon ko karon. Kay alas 11 man mularga sa ang barko akong sakyan balik sa among lugar. Iya ra jud tong gituyo nga ri. Nya ila kuno tong igpapalit og sakyanan kay naman sila negosyo, palit sila sakyanan siyang asawa, nya iyang giingnan niyang asawa, "Day, di lang sana nato ipalit karon og sakyanan, ato usa nang ibutang adto sa simbahang Padersiano." "Ya, sige, okay ra, di lang ta palit sakyanan. Ato lang ibutang adto." Ana. Anong mura man mo dili mo daig ani mga tawhana? Atong pakpakan. Salamat kaayo. Mao na doon na natay nadawat nga 71 slots na pledges para sa atong DSAP. Nya 43 slots na ang actual natong nadawat nga investment. Kuha nga nalag usa ka slot para aton mahatag ang partial payment ngadto sa atong tag-iya diya sa yuta. Usa na lang ka slot. Di ba? Kamo wa man gid mo malipay ani kay bao man ko nga wa jud kay mo malipay, pero sige lang. Malipay ra unya mo kung inyo yung buhaton ang unsay gustos Ginoo. Kining tanan mga igsuon mao ni ang gitawag og bunga sa atong pagsunod sa pulong sa Dios. Ang akong giingon, ang pag-asa nag-ingon nga gahapon, karon, ugma 90% nga mag-uwan. Aw atong Huwebes ana. Niya pag manhiman ra atong giingnan ang mahal nga birhen, og imo ming bason mahal nga birhen, okay ra, pero imo nang tapin-an ang langit, okay ra pod. Wa gyud, wa gyud uwan, no? Ambot ka karon basig karong gabi eh, pero murag malipay man tingali ang mahal nga birhen gihapon nga maghimo ta sa atong kasaulugan karong alas 6 sa gabi eh. Nya musumpay ang atong short get together agape o ang atong program. Ngano man, tungod kay naningkamot ta dinhi pagtuman sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, mag-alagaray kita, maghigugmaay kita, way pagpinig. So kamong mga online parishioners nga nagsigig tabang dinhi, labi na gyud mong namalit og mga DSAP, kaning holy pads, kaning MMEG, nga wa gyud puol-puol, congratulations. Dili sad mo ma di mo magmahay sa magbaha nga grasya gikan sa Ginoo. Nya kita sa dinhi nga naningkamot pagtinarong sa paggamit niining mga gipanghatag nga mga donations para sa atong mga proyekto. Wa sad ta magbinuang dinhi og dispalko ani, magbaha gyud ang grasya sa Ginoo. Lain-lain lag agianan. Sama ni Maria, bisan ang iyang anak gipatay sa iyang atubangan, pero si Maria nakabaton og daghan kayong mga anak, minilyon, binilyon ka mga anak nga mao ang nagtuo sa iyang anak karon, ang mga Kristiyanos, labi na gitang mga Katoliko. Ug tua na say daghan kayro mga anak ni Maria nga tuas langit. Ang pangandoy sa mahal nga Birhen, ang tanan gid unta dili maimpierno, malangit gyud. Unsaon raman magtuman ta sa pulong sa Ginoo. Nya at the end, makaingon kita, magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Gikatapusang lingi nimong tupad, ingna, "Gusto ko magkita tas langit." Ingna ana ba, basig imong hunahuna adto nas impierno imong tupad. Kasing-kasing mga ngadto gitag langit tang tanan ana. Ang kuyaw iniglingi nimo ang kadto nang sigig libak nimo, "Gusto ko ngita adto tas langit." Sa ikaw adto kas impierno, animala ka. Ah, ayaw, wa gyud, bahala nagkaaway, ato ginang dawaton, ngadto gitag langit. Sige, manindog na ta, mga langitonon.